din. Hello mga bata, kumusta? Atong tun-an karon ang hinungdan o epekto sa mga panghitabo. Mga bata, tanawang hulagway. Ug unsa ang mga epekto kung kita magtanom o utanon? Nako story sa inyo ha. Gisulat ni Stella Marie B. Acero. Si Kisa nagkuyo sa bukid uban ang iyang kuya Kiko. Daghan silang tanom mga utanon sa likod sa ilang balay. Mga masustansyang utanon ang makita sa ilang garden sama sa kalabasa, tangkong, kamatis o uban pa. Giatiman o gibobo ni Kisa ang iyang mga tanom nga utanon kada adlaw. Usa ka adlaw na ngayo o kamatis ang silingan nila nga si Kakay. Ang kamatis adunay vitamina C nga makatabang aron ang pamanit mohamis. Sugod ato, kada adlaw na pod gapangayo si Kakay ug kamatis kay Kisa. Nag-o si Kisa pagkabantay niya na hapit na maurot ang iyang tanom nga utanon, ilabi na ang kamatis. Nakahuna-una siya na atagan og binhi ang iyang mga silingan. Sugod ni ato, dili na gapangayo kamatis iyang mga silingan og nakabaligya na siya sa iyang ubang utanon. Nga pangutana, kinsa ang nagpuyo sa bukid uban ang iyang kuya Kiko? Unsa ang epekto kada adlaw sa pagbubo ni Kisa sa iyang mga utanon? Kinsa ang nangayo kamatis kang Kisa? Unsa ang hinungdan ngano nagamay man ang utanon ni Kisa? Nganong angay man nga anaa kitay mga tanom na utanon sa atong panimalay? Tanawang hulagway mga bata. Unsay mo nakita sa hulagway? Unsay mahitabo kung atong bubuan ang atong mga tanom? Unsay hinungdan nganong nitubo ang tanom ni Kisa? Sulod mga bata, atong ikonik ang mga posibleng epekto nga anaa sa wala paingon sa tuo nga hulagway. Ikonik ang posibleng hinungdan nga anaa sa wala paingon sa tuo. O karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Paper plane. Kagamitan, isa ka short bond paper. Mga pamaagi sa pagbuhat, tanawa pag-ayo ang hulagway. Sunda ang mga steps unsaon pagbuhat. Salamat! Bye-bye!